Daghan kayong salamat. Umayong adlaw nga Lunes ka natong tanan. Usa ka babae nga taga South Korea. Nagingadlag Jelly Won. Ang nahimong viral human niya gibutyag nga migastos siya og 300 million won. Gibana-bana nga naa sa 12.4 million ka pesos ang maong kantidad. Sa gibana-bana nga 400 cosmetic procedures sulod sa 15 ka tuig. Ipaambit diya ang iyang kasinatian sa Korean variety show nga It's Okay to be a Martian. Nagsugod ang iyang panaw sa plastic surgery yadtong tuig 2010. Ang maong babae biktima sa body shaming tungod sa pagsaka sa timbang samtang nagtuon alang sa entrance exam sa kolehiyo o ang kanunay nga pagsaway sa kanhiyuyab. Kini ang mga hilugdan nga nagkahukom siya nga usbon ng iyang hitsura. Bisag doon na pa siya himo og cosmetic surgery. Itambagan siya sa usa ka doktor nga dili magpakabuang og magpokus sa pagmintinar sa iyang hitsura karon. Bisan pa sa nagpadayon siya sa pagbisita sa dermatology o rental clinics. Kada adlaw aron magpadayon ang iyang panagway. Ang iyang istorya nagpakita sa dako nga impluwensya sa sosyal, nga pressure sa kaugalingon, nga imahe, o ang kanunay nga pagpangita alang sa perpekto. Sa itsura sa pipila ka mga individual. Huwag mo ka ang balitang LRG. Ako kini si Lolo Amado. Amigo Douglas MacArthur, amigo po Yamasita. Dili gwapo, dili tisoy, pero doon ay mga eskolar. Dili ko negosyante, pero ako inject. Ako si Lolo Amado. Good morning!